warning sa Ginoo. Nga warning sa Ginoo, importante ni sa tao. Once ganyan may warning ng Ginoo, warning, patalingugan ginanabok. Amen? Naipagtuo kung naunan sa tao, maal para kaniya, kiniyang dalan nga giyagyan ron matarong, pero sa unahan, kanaglagan. Kung wala yung isubay sa tao, na naman, wala siya warning eh. Asa mo mo brag, asa mo mo sis, asa mo pastor? Magsabi ang pastor sa Ginoo, ay ay rami, okay rami diri. Kailan mo kami Ginoo? Kamalo rin kami sa Ginoo, ay ako mga kami. He knows his way. But wala siya kamalo sa mga distraction. Amen? O nga itong kinamuhi ko niya ito. Muna pasalamat ang kayo warning. Amen? Amen? Amen. Ang simbahan na wala magtunog warning, patay nga simbahan. Ang simbahan na wala magtunog pagkamatarong, patay nga simbahan. Ang simbahan ang wala katunog pagkamatarong, pagbago sa kinabuhi, papalayo sa pagkasala, patay nga simbahan. Muna tinuod, kaya Ginoo balaan. Dili siya musugot sa tao. Natanan mo alto sa imperno. Muna na ay Bible, muna na ay simbahan, muna na ay pastor, muna ay mga anay alaga sa Ginoo. Ang tulungan ka sa warning. May butak sa tanan. Oh, naluya naman. May butak sa tanan. O oh, ana, ang bugas ay agon. O nga magpabilin na tinuot nga bugas, mo ito'y iya sa Ginoo. Ayaw mo katingala nga na yung mga Kristohano nga madalas sa erong sa kalibutan. Nga na, gina? Kaya ang bugas ay agon, tumanggol. O nga nainan ka po, si pastor, okay na, pero ibaluan din ninyo, dili kay pastor na madala niyo sa langit, ang Ginoo niya. Ibaluan ninyo ngay langit o gipirno. Kadlukay ko ninyong gipirno, God, para makapokus mo sa pangalagad. Kung hindi mo mato ko pero na bawala ninyo. Tulit ang panahon, magsiyagit ka dito. Asa na si mama, asa na si papa, asa na si pastor, ulat na. Mom ng choice. Kung kita mga gusto ang palayo na kita, amen? Kita'y gabel sa ato ang pagtuo, kita'y gadala sa ato ang kinabuhi. Kita ang mobel sa ato ang pagtuo, kita'y mapadayo. No? Ito ang mining barugana. Mabit ito nagipili, tanin niya ni klase ang kinabuhi, kinakabaluta, unya po hon, magnipay mo ta. Kaysa magpili tas ka sa dyan, bro niya po, maghilak ka dito sa kalaglagan. So, yan ikaw ka tuhon, manindog ta. Okay, kamala mo kining Bible, bulantag di sa sayo. Nagtoblo kini sa kamaturan, o naglantag kini sa mga sayo. So, muna ang Bible. Amen? Muna, kung unsay mong mabasa dito, tuhuin na kay gilantad niya ang sayo. Pero magiging ginsakto ang sayog ba? Niya iyang gisugit na to ang tinuod. So mo na ang Bible. So kung sa'yo nabasa din rin, mawag na yung tinuod. Ayun, magduha-duha. Pila na kayo gayon na nagbasa ko din kamaturan, ang inaot ko nga din, ginamulapusin mo muna-una. Di ginamulapusin mo kasing-kasing. O kung saan yung nisahin na talon, kamaturan eh. Tuhod kay gilanta din, gipakita din ang kamaturan o ang tinuod. Buhat Kapitulo 4, versikulo 1 hantod sa 12. O sige. So, usapun ako, ang Bible, naglantad na siya, nagpagawas na siya sa kamatuoran. Unya iyahan ang gipakita ang sayop sa kalibutan. Amen ba? O, kung usay mong nabasa ron, tinuod na kay gikan sa Bible. Wala kong ikisulat dire na akong ipabasa ninyo diha, kundili, kita mismo, gabasa ta, kinaagin sa mismo sa atong Biblia na itong igunitan. Ay yung Biblia, naranas niyo ha. Akong Biblia, ginaladala, punguni. So wala na pasabot nga, gisulat ni sa tao, kumikan kay, makaingon ka nga, ah, kini, gisulat ni Toyo, kay para madaot, madaot ako ba, no? Gisulat niya rin, malantad ang tinuod, o makita ang sayo. Okay. Buhat, Kapitulo 4, versikulo 1, hantod sa 12. Samtang magbasa ko, tubag-tubag ta. O niya, samtang gabasa mo, samtang ninyo daan, mintras gabasa mo. Nana ba? Ang tanan, si amen? Amen. Buhat, Kapitulo 4, versikulo 1, hantod sa 12. O samtang sila nagsulti ngadto sa katawhan, gawali si Pedro o si Juan. Ang mga pare o mga kapitan sa templo o mga satusiyo, nanuol ngadto kanila. In verse number 3, o sila midakop kanila o mibilanggo kanila hangtod sa sunod adlaw, kay kadto gabi na.
O kini na tabo sa pagkauba na ilang mga punuan o mga ansyano o mga iskriba. O sa diha ka sila nakatubang na kanila tunga sila ng utana pinagi sa usang gahong o pinagi sa usang alang tamon nakabuhat ni ini. Kinibitaw puro ka sa balang espiritu, no? Dali kika makatubag. Dali kika makasukol sa daotang espiritu. Ang tawon niyo si Pedro o si Juan. Ibutana sa mga pali. Uy, anong sige mamugwalis, Ginoo? Anong sige mamugwalis ng mga tao? Inyo manang ipagilad. Inyo manang ipaglaylo. Pero kapalo mo si tubag si Pedro. Grabe, no? Itubag siya sa verse 8. Si Pedro puro sa balang espiritu. Kung kami nga nang adlawa, pagkasusiyon sa mayong buhat, naghihimo nga to sa tao, nga maluyahon. Pinaagi sa unsang pagi nga siya, nahimong mayo. Verse 11, kini siya maong bato, magitamay ninyo sa magtutukod na nahimo nga ulo sa kanto. So, nunganan, walay kalawasan diyan bisentin sa ngalain. Kewilalain ang ngalan sa ilalong sa langit ni gihatag sa tao, din pinagi kini kita kinahanglan maluwas. Natong mensahe karon is preaching that only Jesus save. Iwali na to ang kamaturan na si Jesus rin ang makaluwas. Amen? Magamputa Diyos, rin niya mahanan, dalay doon abahan, salamat rin itak na istotohon, salamat sa mong pulong ang magibasa, salamat sa pulong sa kamaturan ang magibasa karon na among kinasabta na mahan karon ng istotohon, kung saan ang maturang higilanta na rin, kung saan tinuod ng higilang sa Bible. Ngayon sa obvious sa mga kasing-kasing sa tang mamiyal, mamati mi nini, maminaw mi, naagib mi patulungan ang makuha. Ngayon mo po rin siyang itisok sa mga kasing-kasing kung naman kinabuhi, araw na mo po rin gabayan sa akong pagtuog, pagsalig niya kami mo. Iba na yung mga kastuhan ng naroon nga rin, isang kasing-kasing, talagay kami istorya, pinagi siya ng pulong, kung talagay kami kaalam mo Diyos ng langit noon, araw na mo kinumasabtan sa iyan mga pagsabot. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Amen. So, ang lingkod na tanong, iwali na to ang Ginoo. Iwali na to na si Jesus Lord ang muluwas. Amen? Wala lang makaluwas kundi si Jesus lamang. Now, in John chapter 8, verse 32, nag-iundre, and ye shall know the truth, and the truth will set you free. Nag-iundre sa John chapter 8, verse 32, o kamo makabalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mao'y maghatag kaninyo sa kagawasan. Ug walay lain igsoon ang kamatuoran kundili naa sa Biblia. Wala na ningon kuninyo karon na ang Biblia mulantad gi sa sayop nga pagtuo ug musugid gi sa insakto sa kamatuoran. So mao ni ang Bible. Whatever o usa atong nabasa sa Bible, dapat nato nang tuhoan nga naman kay mao ni ang pulong sa Ginoo. Amen. Oh. Tanan na ba karon nakabalo na sa kamatuoran? Amen. Tanan na ba nakasusi na sa kamatuoran? Yes. Tanan na ba libarog na sa kamatuoran? Amen. O ang pagbarog sa kamatuoran mao ni pinakaimportante, mao ta pinyas kang dato, padayon kita kang Kristo na ang pagdaog, kung libarog ka mo daog ka. Amen. Kung dili ka mo barog, pindido ka. Amen. Muna kitang tanan dapat ibaluan ginato unsa ang kamatuoran. O ikaw nga nakabalo na sa kamatuoran, barog. Tanan na ba na kabalos ka maturan? Amen. Kasi maparaya katong angil o ang angil o niyawa ka lupad ba? Ang lupad sa kaduhara. Gabi iman. O, kilong-kilong na. Iyan din. Iyan din niyawa. Ah, salamat. Kini. Pagkabog sa man, ginamay. Bulangan. Ah, kini bulangan. Iyan niyawa. Ako ang ginatanan din ha. Huwag kay kangil. Tiwagin sa iya hawa. Ayaw na ginay sa isa. Tanan din na skinny din na ninda. Istuhan mo na, walang nilabot. Sa sige na, kayo sa niya. Pag-abot sa nahan, kagi maghatakan. Iyon din yawa. Ako, anak ka na din. Pag-abot sa nahan, iyon siya. Tingit ka na. Kaya tagiyas ba ito? Ako mo na. Tagiyas ba ito? Yahay, gustuhan mo din. Iyon yawa. Oh ba? Oh, sige, buka na.
Pagabot pagkagabi ini man. Oh, diskuha tuwa na. Ala. Iyo wali pa ya. Wali kay mo di aklaro kayo. Iyo mo ning ang yang sa gino. Taka. Kada din sa sulod di kada sa text. Pistuhado mo na. Iyo yo di ka pukurida. Amen. Ano bantay mo magsuwa ka may kita mo yawa tu bago ni pa inyo. Pagabot sa nahan kinamay simbahan. Okay, prayer meeting gabi niya. To Adria dawan man. Tula bete lugar dire kay madawan o di suka. Prayer meeting gabi man, Merkulis man. Ni ang di gino, ni ang yes gino. Ay salamat ako ang ginitanan. Prayer meeting biya simbahan. Iyo mo yawa dili tanan. Iyo po ang yes gino. Yo sa mga mga sigaro. Sa kanan di kaduka-duka, nalisko na na. Ayaw din mo magduka-duka kung mailahan mo sa yawa na nanis ko, ha? Amen ba? Nakaila lamang tanas kamaturan? Ay, di mo padala. Kabalo mo kitang tanan, mawala o mamatay. Mo na kinala po barokas kamaturan? Ingon tong anatong mga batang tulog kabuok. Pabuyo na po yung mga una-una bigor at tulugon kabuda. Nanis ko, ha? Ingon tong sa kabata, ah, wala yan sa lolo ko. Sa kadako sa balay sa kumulo bisulod siya ng adlaw pakasulod adlaw sa kang gagawas santo na yung santo sa ulan ng balay sa kumulo eh bisulod siya ng adlaw pagkalunes bisulod siya pagkadominggo humapay paggawas ngayon niya sa bata ah kagamay balaya usang simana raka wala nas kumulo ang akong lolo bisulod ang January ni gawas ng December. Palabon na yun ba? Sa tupo ang malaya doon. Oh! Isunod ang January. Pagawa sa pikas gawang. Disimbre na. Pagkatako, malaya. Ligon ko na usang. Di po nabintaha ba? Sawan. Pagkapigaw sa inyong balay. Kapmay kang mga balay eh. Kapalamos kong lulo? Naro nag-iiko na ganyan. Hello? Oh. Sa kapalamos kong lulo, kakagmay ninyong balay. Kapalamos kong lulo? Kapalamos kong lulo? Misulot ato usang tuig hangtod ron mapagagawas. Akong lolo ni sulod ato usang tuig hangtod ron yung gagawas sa balay. Kapag ako sa balay ha? Pancong. Amen? Kita ang tanan mamatay? Amen ba? Amen. Ah, siguro ha, tanin niya yung pagduoy? Yes. Mabulang ninyo, harapay perno. Okay, alata sa polo. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Ang kamatuoran dapat natong mahibawan, aron kamo, gikan sa kamatuoran, makaangkon o kagawasan. Salamat ang ikitagaan ta kagawasan si Ginoo karon. Tingulang katay kagawasan, ambot, asa taron, mato. Now, when people reject the Bible, kung ang tao kung mo reject sa Bible, we reject the truth. Kung imo kung gireject ang Bible, imo kung gitamay ang kamatuoran. Tungod kay ang Bible kamatuoran. Amen? Amen. So sa di pa ko magsugod mga bata ay mo sila kawlakaw ang madistract ta. Unya ang kamatuoran maoy naghatag sa kagawasan. Kung ang Bible imong i-reject, wala magareject ka sa kamatuoran. Amen? When people did not believe the word of God, kung adunay tao nga dili mo tuo niini, iyang gipalayo ang iyang kaugalingon sa Dios. Amen ba? Amen. Okay. Pulong ni Ginoo. Kanya kung doon na kay tuwan sa mong kinabuhi, kini word of God, kay pulong ni Ginoo. Kung ang imong kinabuhi, dili ka mo tuwan eh, imong ipalaya mong kagalingan sa Ginoo. Amen? That's why ang atong gibasa karon, every day, today and everywhere, dapat atong iwali ang Ginoo, kasi ang aking makaluwas. Kimaura ang baruganan na dapat natong isang yaw sa mga tao karon, kinabi na ang tao karon dinapos sa kamatuoran. Wala sila, wala kabalos kamatuoran mo. Wala kamo karon nga nakabalo, inyo ang obligasyon, o ato ang responsibilidad, ang pagsugi kanila. Just like what we read today. Nataw niyo nung ibasa karon. Si Pedro o si Juan. Kaila ba ang tanan ni Pedro o ni Juan? Say amen. Amen. Dili ni imong silingan ha? Dili ni imong classmate o imong kaila. Ang akong ibasa karon dili, si Pedro o si Juan, mga sinaligang apostolay sa Ginoo. And I believe na kini mga tawhana, na kini mga apostolisa, nagwali ni sila right after sa kamatayan sa Ginoo. Acts naman.
sa dyan palanggaan, wala akong malataw na niya, gilansan na ang Ginoo, nabanaw na ang Ginoo. And during this time, nabasa na ito karon na kini mga tawana na nagsupak sa pagwala ni Pedro ni Juan, mo ba ni mga tawana katong nag-meeting? Just remember, kung sa itong giwala dire, katong nag-meeting sila para ipalansan ang Ginoo, sa Lucas, sila nagyapo ni mga tawana. Pag-meeting nila ito ni itong mga adawa, nga ipalansang nila ang Ginoo sila ni mga kadungkuan sa mga press nila ni gamiting kunya ipalansang nila ang Ginoo toon man ang Bible lagi ngon gilansang nila ang Ginoo amen ba kunya pagkalansang sa Ginoo na gilubong siya namatay gilubong na banhaw kunya yung unang Bible right after nga namatay ang Ginoo na banhaw siya bisaka bikayam siya dito sa langit o gibili niya ang iyahang ministry sa iya mga tinunan amen amen. Unya ato nakita karon diri sa Acts chapter 4 tungod kay si Peter o si John, si Pedro o si Juan puno sa balaang espiritu mo na bitaw ino na ko kamo na kung weak ang imong Holy Spirit dali kang madala dapat magpapuno ka sa Holy Spirit. Natawa niyo si John o si Peter because Peter and John filled with the Holy Spirit nakatubag sila sa batiko sa mga press. O kung ato nabasa karon dito sa taksaong tani, ato ali siya ibaluan karon. O nganong nangasuko ni mga tawana. Okay, in verse number 1, o saktang sila lagsulti nga to sa katawhan ang mga pare o ang mga kapitan sa templo o ang mga saduceo na noong nga to kanila. Kinsa man sila? Kini mga press? Kinsa man ni? Kapitan sa templo? Kinsa man ni kapitan sa templo? The leader of the church. Kini ni mga religious people ba? Ang mga leader sa simbahan? Kinsa man yun? Kini mga saduceo? Kauban ni sila sa mga pareseo o sa mga skriba. O, kung ano na kayo basahon diya sa Matthew, Luke, Mark, and John, sikat ka na diya mga scribes, mga pareses, and sadusis. Mga skriba, mga saduseo, mga pareseo. Kini sila to, sikat kini sila. O, kinsa, si kinsa man ni sila. Mao ni sila ang supak sa patulunan ni Jesus. Niya ganit, kung basahon mo ng Matthew, Luke, Mark, and John, diyan gini mo nakita, masamtang si Jesus during his ministry mao gid sila dayon sugat sa Ginoo magsupak-supak dili ba nakita na kami dire nya giingnan gani sila sa Ginoo nga you are hypocrites amen. Sumopo ni sila mga tawhan aron samtang si Pedro si Juan nagwali sa katawhan gituol din mga tawhan na kini Ginoo wa no religious people no kanang kusog kayo sila mo hari-hari mga sila gitunuod. Pero kung iwali na gani ang kamaturan, mga suko. Natawa ninyo ni Noel. O, sa ilang dibatya, ganoon na Noel sila. Verse number 2. Nasupo sila tungod kay nagwali si Pedro may tungod sa pagkabanhaw ni Jesus. Muna ang isikasing sa mga unbeliever, no? Masuko na sila basta magwali ang kamaturan. O, the Bible says, ang Bible may nagingon. Kunya kabalo mo sa pagwali nila sa kamatuoran mo hinungdan sa verse number 3 gidakop sila o gipriso. Just imagine tungod sa kasuko nila kay gawali sa kamatuoran si Pedro si Juan gipadakop sa mga press o gipriso. Ini na Bible tulog kaatlaw sila sa prisuan kunya samtang dito sila sa prisuan gimitingan sila sa mga skriba sa mga saduceo sa mga press gimitingan sila kung si angay nilang buhaton ni Pedro ni Juan. Pero nakanindot lang isoon sa verse 4 gumikan sila ang pagwali 5,000 kabuok ang naluwas. Pila kabuok ang ingon niya sa verse 4? 5,000? Tinuod ni dili tinuod na naman bisan pa nining kalibutan na bisan pa nining kalibutan na unsa kadautan ang tao basta giyaan siya sa Holy Spirit sa Ginoo unya motoo siya sa Ginoo maluwas siya eh. Kinsa man ta kanya to kinsa man ka kanya to dautang ta sama ngayon yung mga tawana pero sa diyang giwalian ta may tungod ni Jesus giwalian ta may tungod sa pagkabanaw sa Ginoo o sa nung gibuhat may tungod ta naluwas ta o oh, maniyo giwalian siya ni Pedro ni Juan kunyan yung unang Bible sa number, verse number 4 5,000 ang ginaghanon sa mga tao ang naluwas pagkadaghano pero kaya kita karoon kumawali layo na kayong limang kabuok mo to but thanks God salamat kay magwali ragyan mo ta. Muna bitaw na ang ato ni Siron, iwali ang mayong balita na si Jesus maluwas o wala yung nakaluwas. Amen? O, dayon, sa diyang nag-meeting sila sa verse 6, o, lang tawin yung verse 6, sundong buka, punita sa taksaon,
Nantawan ninyo, gamitin sila sa verse 6. O si Anas, ang labong pari, o si Caiphas, kini mga pari man sila. O si Juan, si Alejandro, o ingon ng kadaghanan, kabanay sa labong ng mga pari. Nagtigong pagtingog diya sa Jerusalem. O sila iba, nagtigong sila. O karon, kamo mga kadagkuhan sa mga pari, tapak mo dali. Sa ibato na ito ng mga tawa na nga dilit naging pumuno. O sige, magwali ang alam Jesus, manamatay naman ha. O sige, mas nagwali sa kamaturan. Pagsigim sa gwaling na maluwas, puno, kumutos, gino, o sa matong bato ng mga tawana, mapatay naman nilang isunsunod. O mahong nilang ginitingan. Verse number 7, o sa diya na sila nakatubang na sa tunga. O wala, ginakuha na si Pedro si Juan. Si Pedro si Juan na sa tunga. O niya, ginibutan sa mga press, sa mga Sadducees, mga scribes, o kinsa pa na diya mga kompletong mga tao, ang mention sa Bible. Ginibutan sila. Duwa sila against sa daghan. Naas sila sa tunga. O, kabalo mo kung sa ingiwa. In verse number 7, o sa diya sila nagatubang na diya sa tunga, sila namutana pa. Pinaagi sa unsang gahong o pinaagi sa unsang ngalan, kamo nagabuhat ninyo siya. Unsa nagyun yung sekreto? Unsa nagyun yung ipagpalaki? Unsa nagyun yung ipagpataas? Unsa nagyun gahong na naan ninyo na nung sige na mabuhat ninyo? Verse number 8, kunya si Pedro na puno sa balang espiritu. Hey, listen, natin mo. Amati ta? Si Pedro nga puno sa balang espiritu. Siyempre, nito bang? Kanila. Sige yun ni Pedro. Kamu mga punuan sa katawan, sa kamu mga leader ba, sa religious leader ba? Pamati ko muna ko. O sa mga katigulangan, o duha dero, atong misaya ito lagi domingo, katigulangan, tradisyon, no? O mo nero sila niyong kukuha. Dili lang rin mga press, kundi rin mga katigulangan po, kisa nila, ato rin mga reluso kayo ba? Niyapi ni sila kuyo, nag-question nila ang pastor, managwali. O, kamo ba? Kamo, daghan nagit kayo mo, no? Nungutangan nagit mo na mo kung saan mong gawa mo, saan mong sikrito. Kung kami ni Adlawa, pagsusiyon sa aming buhat, gihimok na to sa tao, na maloyon, pinaagyong sa paagi sila, na yung mayo, siya nang tawa ko na mong gibuhat, o sayok ba ni, o dautan ba ni ang mong gibuhat? Sabta na daw? Na ang among gibuhat na nagwali rin sa mga tao o ang tao nito o ang ubang tao na nito na ayo, dautan ba na para ninyo? Amen? Dili dautan iksun na magwali tas tumaturan. Dili dautan na itong isulti nila ang tinuon. But because even before di question po ni sila sa mga skriba o sa mga Sadducees, o sa may dautan na nang umuwali eh, sa'yo ba na para ninyo? Iyan na si Pedro. Amen? Muna kita nga mag-istuhanon, pagpapuno sa Holy Spirit, aron makatubag ka kung si angay ng mga isulti. Amen. Amen. Nabay mo, ano sige mo magwali niya? Ano sige mo magsaba niya? Ano sige mo magsangyaw? Ano sige mo paglataw o pag-atos mataw? Wala tayong katubag na naman. Wala ta, weak ang atong Holy Spirit. Simple. Sundo na to ang sulti ni Pedro ni Juan. Ebeben mo na doon ang tao ang mutana ninyo. Ngayon nagwali mo sa kamatuan. Ngayon nagwali mo sa pagbangos sa kinabuhay sa tao. Siyempre imong tubagon. Dautan ba ninyo na magpundo mo ninyo yung mga tawa ng mabago ang kinabuhay? Dautan ba ninyo sa inyong tubangan na matutlo may bahay sa Ginoo aron kini mga tao na masakiton maayo? Sabagay, wala kay sa'yo kumagwali ito na, amen? Dabak, gusto ano? Wala. Natawa niyang verse 10. Ibaluin kininyong tanang gawalin as Pablo, as Pedro. Kisa yung iwalihan ang mga press. Sa ibaluin ba ninyo? Kabalo mo? Bigli sa kumpulong ha, kapidro ni? Gawalin eh? Sa kabalo ba mo? Ibaluin ninyo? Kamong tanang? O sa tibong katawan sa Israel? Pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus na taga Nazaret na inyong gipalansang sa cross. Amen? Pag-uwi ng palansang sa Ginoo, ipag-uwi na ninyo. Nakaroon question yan, may ninyo kung saan mong iwali. Dautan ba para kaninyo ang mabago ang kinabuhi sa tao? Amen? Ikso, nining kalibutan ang atong itongtongan karon, nining kalibutan ang atong ipuyan karon, baliktad kini sa atong pagtuo. Dautan sa tao ang pangantaw niya kung ang imong kinabuhi na bago. Tungod sa Ginoo, dautan na. Pero malipay ang tao, malipay ang tao sa kinabuhi kung maglantaw niya na nagdaot, nagupa sa kalibutan. Muna yun ang iyong ni Pedro.
So, doon ba ninyo ang makita niyo mga tao na bago? Doon ba ninyo ang mga tao na tuos gino? Ano inyo man i-question on about ana? Wala ba mo kabalo? Kamu mga tanan na nato rikaroon? Including sa mga tigulangan? Sa ngala ni Kristo Jesus nga inyong gipalansang sa cross? Sa nato? Kinsa gibangon sa Diyos, gikan sa mga batay? Bisa ta pinagi kaniya kini ang tao mo tindog dinis sa inyong atubangan na mayo? So doon ba ninyo? Na kami mo barong din ni sinong lugar aron ta tuduhan kun ta mga tao nga gikan sa pagkadotan ato sa pagkamatarong nganong inyo ang sakiton doon ba ninyo so gi-question sila ni Pedro gi-question sila ni Juan in verse 11 kini siya mao ang bato nga gitamay ninyo nga magtutukod nga mahimo nga ulo sa kanto sa kabalo mo kinsa to ninyo gitamay mao to ang ligon nga bato nga inyo gitamay mao to ang magtutukod mao to ang mubalik unya sa kalibutan. Mao to ang mahukom unya sa kalibutan. Apil mo, apil kang tanan, hukman ka niya. Unya sa verse number 12, giwalian naging sila ni Pedro. Walay kaluwasan ni bisan kinsa ang lain. Kay walay lain nga ngalan ilalom sa langit, yatag sa mga tao. Diin, pinaagi niini kita kinara maluwas. The name Jesus Christ. Amen? Amen. Sa kabalo mo, dari palang daan, ingwenta mo. Kumasi ba? Niyani yung pinulungan. Wala lagi butang dari. Even though, tagas mo ng mga tao. Even though, namoy rangko ng mga tao. Even though, namoy mga party sa inyong mga lugar. Pero ingwenta mo, walay si bisan kinsa ng ngalan, nagyatag ilalon din sa iyo taaw ng tao maluwas kung dili. Si Kristo Jesus lamang. Iwalihan sila ni Pedro ni Juan. Ganing sure, pagwali ni Pedro ni Juan, bayan ini, nasuko o maayo ang mga pare. Suko ka sila. O sa iyo sa verse 13, karoon sa diya sila nakakitas kay Isog ni Pedro ni Juan o nakamatikot na sila walay nakatunan tungod sa pagka-ignorante sila natingala o sila nakakuha kay balo may tungod kanila na sila gikauban ni Jesus. Siya bitawag kini kung matawan ang gawali kuyo ba niya itong namatay? Kuyo ba niya itong ibaransa? Watan masayot mao gini sila. In verse number 14, o sa natanaw sa mga tao na ayaw, nagatindog guban kanila, sila walay kasulti, bato kanila. So, wala ka tayo kasulti diyan ni Lila, no? Kaya kini ang ilang ipangwalihan na ayaw mo po. O during this time, sa pagwalan ni Pedro ni Juan, na kay pulo mas na sa balang spirito, kato mga masakitong ilang ipandungan. O yan yung ng Bible, na ayaw yun. So, mga mga tawana na nangasuko, kay gusto sila, na dili sila, si Pedro si Juan, ang mapansin sa mga tao. Gusto sila nga sila ang pansinong sa mga tao. Hindi wala mas ligaw, hindi dili sila ilas Ginoo. Si Pedro si Juan mga kitahasan sa Holy Spirit sa Diyos aron sa pag-ayos sa mga masakiton o pagsultis ng maturan. Kunin nga suko sila. O sa verse 15, apan sa diya nga nagasuko ng kanila nga magawa sa konsiyo, sila na pagkiksayo sa ilang mga kagalingon. Verse 16, na nagaingon, unsa atong pagabuhaton nato nining mga tawana kaysa pagitunod, usa ka milagro ang ilang nahimo, pinagi kanila nga nagadayag nato sa tanan nga nagpuyo sa Jerusalem o kini dili makapanghimakap ni ini. Wala nagalimbong na sila. Sila sa mga to niro. Dito na gina to malimod ng kini mga tawanan ng kuy-kuy dila na maayo na bagyot. Amen? Amen ba? Ang mga tao na dili magtotoo sila mismo makamatikod o makakita nga ikaw ug ako giayo sa Ginoo. Amen? Amen. Tinuod ba dili? Amen. Amen ba? Amen. O dili ka makita sa tao giayo kang Ginoo sa Ginoo kung apil ka? One day makita kanila magkikuyog na niyo lawa pagidinin ayon ito hana. Kaya nga nung nami dili. Pero samtang nagbarong kasi mong pagtoo, nibarong kasi mong pagkakristohanon, sila mismo makakita na ikaw giayo sa Ginoo. Stuhanan dito ni sila, no? Sila mismo makakita na. Ang tao niya mga tao, wala sila nahimo, ano man. Kay mismo ang mga tao ng kuyog ni Pedro ni Juan na luwas o naayo. Ikaw karon giayo na bakas Ginoo? Giayo na bakas Ginoo? Kuyog sa mga katawhan na iyas Ginoo. Amen? Amen? O ano ito sa mensahe? Why we need to preach the like Peter and John about Jesus? Ganong kinahanglan kitang muwali
mahitungod sa kaluwasan parehas ni Pedro o ni Juan. Ibaluan na to, wala na si Pedro ron. Kanalang mong silingan may pangalan Pedro nga bilin. Wala na si Juan ron. Hapit ng San Juan. Pero wala na si Juan. Amen? Amen ba? Oh, nganong kinahanglan magwali kita sa kamatuuran may tungod ni Jesus na maoray muluwas sama ni Pedro o ni Juan. Lang tao na to dito gibasa ron. Nagpapugong ba si Pedro o si Juan? Wala. Ikaw karon na nadri ayaw papugong. Why we need to preach Peter? Why we need to preach like Peter and John about Jesus? Number one, because there are many people did not know the truth. Kinahanglan tang magwali igsoon. Ikaw karon nga naadre, kinahanglan mong isogit ang Ginoo ngadto sa mga tao, dili lang sa sorte, dili lang sa sorte, pati sa buhat. Amen. Tungod kita sa mga tao karon mabutas ka matuunan. Amen? Amen ba? Amen. James said, not just only hearers, but doers also. Ipakita na to, dili lang kayo sa pagkumati, kundi sa pagbuhat. Ipakita na to, iwali na to ang Ginoo, dili lang sa pagsulti, pati sa atong mga buhat. Just like Peter and John. Kung sige buhat nila, iwali sila. Usap yung ilang ibuhat, dipakita ang itila. O, gitubag-tubag nila ni mga nagkaragkuhan sa mga press. Ilan ang gitubag kung sa'yong sakto? O, wala lang kay ilan ang gitubag? Wala lang kay ilan ang iwalihan? Ipakita pag itila ang mga milagro. Kung sa milagro ang ilang ipakita, nagkatong ito sa Ginoo, nagkatong ito sa Ginoo, nangayo. Ipakita sa Ginoo kung sa mga tawag, nangayo na ka. Amen ba? Ang sabat na dilitang doon, di ginamayo. Di namayo. Muna kinahanglan tang maayo at tubangan sa Ginoo. Kuya karon, nanong kinahanglan tang wali? Because daga mga tao karon na wala na kabalos kamatuuran. Kung sa mga klase ng kamatuuran na gusto may bawal sa tao, gikan kanimo. Verse number 12, walay kaluwasan ni bisan kinsa nga lain. Kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga iyatag sa tao, diin pinagin kita kinahanglan maluwas. May sugid sa mga tawa? Amen? Wala ka na luwas kay nagbaptist ka. Wala ka na luwas kay maayo kang tawo. Wala ka maluwas kay nisunod ka nining kinabuya. Una sa tanan, naluwas ka tungod ni Kristo Jesus. Nisunod ka nining kinabuya kay nakabalo ka nga giayo na ka sa Ginoo. Nakabalo ka nga naluwas ka tungod ni Kristo Jesus. Tungod kay nituo ka. Mao ka na ang kaluwasan ni Soon. Kunya ang tinuod niya kaluwasan, magdala ka ng tinuod na binuhatan. Amen? Natawa ninyo? Tungkol din yung mga tao, natawa ninyo, sakto na ko ha? Kung kinibang mga kanagkuan karon sa mga leader sa simbahan, nakasabot ni sila sa matuulan, buyagon ka nilang nagwali, Ginoo? Hindi. Ano kung naisabtan ninyo? Kung nakabalo pa sila nga ang diwali ni Pedro ni Juan, kamatuuran si Kristo Jesus, kini mga leader sa simbahan, hindi nyo buhuyan ko eh. May umbes lang, Brad, salamat, ito pag ito na, dagang balay. Itudlo ninyo ang mga balay nga wala pa nang luwas. Pero nga nung wala, kanong ilanin gi-probo, manong ilanin gi-pahunog. Why? Because wala sila kabalos ng maturan. Amen? Amen. Ikaw karon nga nagbasa niya, patalang yugin is mong uto. Sila ni mga tawanan nga wala kabalos na kabalos ng maturan. Kadiato! Pantutol wala lagi ang pulis na kabalos kamaturan. Muna ikaw ang gamitong sa Ginoo. Saan mapagkabalo na nila kung mismo kita ikaw lang ta sa masulti o wala itong ipakita sa itong mga buhat. Ang taon is Pedro si Juan. Grabe yung pagpamugat nila. Kagilibutan pa sila. Dadagang mga tao. Pero kabalo mo kung silang ibuhat. Niyoko pa sila. Sorry. Sorry, presta. Sorry kami. Pare, sorry kayo ha. Mga skriba, sorry kayo. Nakasamok-samok ninyo dali. Mamauling kami ha. Niyana pa silang Pedro si Juan. No! Ibarog sila silang pagtuo. Amen? Ikaw karon kaya ni mong ibarog silang pagtuo? Kaya na nato, ano man? Giubanan ta sa Ginoo sa Holy Spirit? And even wala na si Pedro si Juan. Ikaw karon ang Pedro. Ikaw karon ang Juan. Ikaw ang Pablo. Ikaw si Lydia. Ikaw kini mga Old Testament.
Nga mga kristohano nga gigamit sa Ginoo. Anda matang ubarog, busutis mga dura. O, kita nga. Matawaran ninyo. Di sila, iyon ang Bible, di sila kauyon na to, kaya di sila kauban na to. Kung kauban pa sila na to, mauyon sila sa atong mga gipangsulti. Ngayon sa Bible, muna kini mga tawana, sukat yun na to, hantun sa karoon. Dili kini sila mauyon na to, nga naman, dili sila kamaturan eh. Saktan ba na to, mag-exor? Mga babuano, nakasabot ba ta? Dili ni pagbundaw tatuwa Bible itong libasa ron. Bisa mo sa ako kung balibali ni, kasi grade 1 pa ta, makasabot kita ni. Nanisupak sila sa wala ni Pedro. Ganit, hindi pala maawisyon. Dili sa verses, pautubang pagkis sa opos, nagplano ni sila kung sila ang mga ako ni Pedro ni Juan. Kaya naman lang pa-priso? Nagawa na-priso si Pedro si Juan. Kaya nagwala ni Jesus. Salamat, kaya prayer at mas gichagi ito, mamudakop na ito. Hindi ka kagita mo suntis tinungo, no? Sa una, nagwala niya, dua-dua na kabok, dua-dua naman. Si Pedro si Juan, toyo. Siguro, katungkuban ng mga apostolis, human sa kunsari sa Holy Spirit, kung apotos sila ilugang, dua-dua apotos sila. Nya, kung makita na itong Acts, pag sa unahan, na-convert niya sa Apostol Pablo, pagka-convert niya, isa na kayo siya nagwali. Nya, karoon, kaya yung giwalihan, katulong ang kauban niya. Di puti pong sukuha siya mga kauban. Kauban ta, nya, karoon, wali-walihan may nimo. Dakpa, agidakop. Acts chapter 16, kaya yun ang basahon niya, na-preso si Pablo o si Silas. Amen ba? Oh, dito sa prisuhan, si Pablo si Silas, bisa nga priso sila, nagkanta ng yapon sila, padayon, iksoon, sa bulo haton, isang yaw, ang pulong, hantong sa kamatayon, nagkanta sila, kanya ang jilkard. Saan yung matamanan, eh, bisa nga ang prisuhan, nagkanta ng yapon? The jilkard, the blessed, sila pag-awit. Dahil nga, gabay mo study sila, eh, si Pablo, bisa nga sa nga ito, dalat ay bukot, katuwa yung mga sinulat ba? Sa Bible mo na, dagapin siya mga sinulat. Sigasa siya pato na siyang linukot. Siguro dito, gabay po stati silang parang bugsilas. Tumuo ka si Jesus, maluwas ka ikaw ang palimalay. Ang kadugit mo ng jailer guard. Sa kalit iksoon, tungkol sa pamaagi sa Diyos, kung pamaagi sa Ginoo, di rin wala si Sibilan King sa makabugo. O niya, kanantawa na, inusinti na. O niya, galamiton ba na sa Ginoo, pangitaagi na pagis Ginoo, milinog man. Paglinog ron, kaya ang linog, dito na mas presuan, wala manilinog sa gawas. Amen? Nakabasa mo sa message? Nilinog! Wala nilinog sa tibok! Kalangan, dito lang nilinog sa prison! For the purpose, araw makagawas ang mga anak sa Ginoo. Karoon kay si Pablo, si Juan, as niya Silas, huwag ang ginigawas. Pag-ana sa jailer guard, kay mag-unay na ito siya, no? Pag-bikti siya, iyong si Pablo, oops! Ay, nagbuhata! Naramidri, huwag minong layas. Kaya pwede naman sila tanan. Kung kapre ang silda, nang gawas, natapos sila. Pero anong wala sila nang gawas? Because kato mga tao ang kauban sa prison ni Pablo ni Silas, giwalian ko ni Pablo ni Silas na luwas. Natawa, di wala nang gawas. Iyon si Pablo, oh, ayaw gawa, ayaw buhata na, ayaw pagpakamatay. Ano naman, narami tinitanan, wala minulayas. Kapalo ba kung siya isulti sa jailer guard? Biduo siya ni Pedro ni Silas yun. Sir, what must I do to be saved? Hindi na, no? Ano na kaingon mo to siya nga, Sir, usa kong bato na ron kumaluwas. Before siya, before na siya wala pa ni Dool, before na wala pa ni earthquake, ni Lino, namati na siya sa kanta o pag-ustati ni Silas o ni Pablo. Boto, pag Lino, nakamatikot siya na naapre ang mga gawang, ni Dool siya, Sir, what must I do to be saved? Siya mga, Sir, usa kong bato na ron kumaluwas. Tuo sa Ginoong Hesus, maluwas ka, ikaw o ang imong panimalayo. Wow, very simple, amen? Amen ba? Petra and John said, walay lain nga ngalang nagibutang din sa yuta, aron ikaw ang tao maluwas kung din si Jesus lamang. Amen. The same preaching, walay kausapan sa pagwalay karon. Wala tanyaan niya yung lugar, aron atong ipasigarbo ang atong kinabuhi ngadto sa mga tao na nausog tas tong kagalingon. No! Niari ta ng lugar aron makita nila kung kinsa si Jesus sa atong kinabuhi, kung kinsa si Jesus nga nag-usap sa atong kinabuhi. Amen. Tingala natin ipakita nila. Amen. Dili lamang sa istorya kundi sa buhat. Amen. Amen. Sa buhat pun. Ikita mo nga tao biya, to si Jesus dili beta. Dili beta mo to gulay buhat. Pero nakapayat ron, nabisa gibago na kasi Ginoo ang kaliputan, dili ya pumukulo nimo.
Usmo na ko, lahi ang prinsipyo sa kalibutan o sa prinsipyo sa Bible. Amen? Amen. Just like kung may mga tawana eh. So kung may silang gawa ni Espiritu si Juan, ipadakom nila, ipapriso nila. Kung sa rason, kaya nagwari rin Jesus. Amen? Kung kauban pa rin ato sila, so kung kanya ato atong karon, bili nila daw-dogo ng mga katawan sa Ginoo. Bili na tamayo ng mga katawan sa Ginoo. Pero kung dili na itong kauban, kontra ginila mga katawan sa Ginoo. Muna ikaw iksoon, yung people makadili yung people, kung gusto nimo niling kautuhan ng kalipay, dili na mahatan sa simbahan, naanas kalibutan. Amen? Ang kalipay, ang imong gipangita, kung wala sa simbahan, naanas sa kalibutan. Pero sorry lang, ang kanang kalipay, dili na mahatan sa Ginoo nimo. Nanuman, tungod ang kalibutan o ang Ginoo, kontra na sila doon. Amen? James chapter 4 verse 4, ye adulterers and adulteressers, know ye not that the friendship of the world is an enmity of God? Whatsoever therefore the friend of the world is an enemy of God. Kaaway kas Ginoo kung iya po kas kalibutan. Muna kung kalipay mong dipangita sa kalibutan, wala na diri, naana sa gawas. Pero timan ay igzon ini kabung tagon. Usbo na ko, usa duha tulo, kalipay maura na kasakit sa kanturan. Yes. Ang tinuod nga kalipay wala diha naa sa pagpahalaga sa Ginoo. Amen. Munaot ko nga to ni masabtan to ni Pedro diwa. O wala magwali man ta. Kay daghang mga tao wala, wala nakabalos ka maturan. Because the preach na tawon ninyo, kung wala pa nagwali si Pedro si Juan, natawon ninyo verse 4. Wala si kumil maluwas. Amen ba? Amen. Kung wala ka triron nagsugod og doon sa Ginoo, kanay mo magsuon, wala po na. Kung wala kang inahan na din rin, kanay mo mga banag, mga anak, wala po na din. But because nisugod ka, may mga nisunod din mo, naluwas po. Wala timan eh, pagsugod lang, kanay mo sunod na, never quit, may lagi dulo. Amen? Ayaw ka trust. Because Peter and John preach, there are 5,000 people, God say, o naluwas ko 5,000. Tumutomor ba rin ato? Wala, ibasa na ito sa Bible. Buat chapter 4 verse 4, 5,000 kabong ang naluwas. Amen? Because they preach, many people are healed. Tungkol nagwali si Pedro si Juan, dagang mga tao ang nangayo. Hey, listen, ang pagkaayo sa mga tao, not only physical but spiritual. Ikaw karon nga naadre, masakitan kasi mong spiritual kaniya to. Pero tungkol kaya doon ay Pedro Juan, naniwali kanimo, naayo na ka spiritual. Amen ba? Amen. Oh. Ayaw mo ito spiritual. Because they preach, there are many people who are filled with the Holy Spirit. Tungod kaya dunay niwali nga mga Kristuhano, adunay mga Kristuhano usab na nakurong sa balang Espiritu. Just imagine, kanang imong tapadron, di managikan ganyan to. Samtang niya ito kang sibahan, samtang niya rin kang sibahan, samtang namati ka sa polo, sa Ginoo, kada Domingo, kanang imong tapad, galaroy-laroy rin na kanyan to. Gamasupaso rin na. Pero just imagine, tulog kay gawali ka, nangas mong tapadron. Filled with the Holy Spirit. Amen. Nalo mo na, tungod kay niwali ka sa pulong sa Ginoo. Ay lang, stop, gunog wali. Ay lang. Patayin lang. Amen ba, mga igsoon? Mga nanay, ang irog sa kalibutan, diri na kutob. Ayaw gunog, imong pamilya, madala naman sa tigal sa Ginoo. Amen? Oh, nga nung kinahanglan man, wali tas pulong sa Ginoo, kahit agad mga tao mo, wala agad kabalos kamaturan. Number two, why we preach Jesus like Peter and John? Because people are ignorant with the truth. Kasi they ignorant. They are ignorant. Verse number 13. O, natawan yung versikulo 13. Sa buhat 4. Karon sa diya na sila nakakita sa kaisog ni Pedro ni Juan. Basta-basta magustuhan mo, no? Mati mo? Karon sila nga nakita sa kaisog ni Pedro ni Juan. Kaya mo sa titi, di ko ni basta-basta ni magustuhan, ano? Amen ba? Amen? Hindi basta-basta ni magustuhan, ano? Musay, dual. Christian and Christian. Believers and believers. Di basta-basta ni magustuhan, ano? Pero dalawa na to, di rin po ito yung kanding o kandero, ha? Masimura ko, ang kanding o kandero, di na po ito yung magpariha. Ha? Sa grabe mo din ang gustuhan mo, di ba kung talupig? Kung sa'yo lang iyon, o nagkabatikon sila na walay nakatunan tungon
sa ilang pagka ignorante. Nakakita mo sa kibasa? Nakadungog pa sa kibasa? Si Amen. Naroon ginawa magwalit ha? Ni Jesus, kaya mga tao ignorante. Kisa mga karon? Hoyo, kisa mga karon? Ikaw ka ni ignorante sa una. Amen? Pagkang karuntiya tinagpapos doon, no? Kadimitinig sa ako, kaya wala ka nakabalos ka maturan. Ignorantiya tinagpapos doon, no? Sige, tawa mo. No call Father on earth! Matthew chapter 23 verse 9. Ayaw mo pagtagaw, ayaw mo pagtawag ang Father sa kalibutan, kiusa rin yung amahan, nas langit. Matthew chapter 23 verse 9, kung ano sa'yo, 23 or 6 or 9. No man called Father on earth, for one is your Father is in heaven. Grante mo na sa una, Lord. Amen? Kisa rin tawag mo na itong amahan, kisa rin siya. Kisa rin siya. Ang amahan sa langit. Pwede ito na mag-ampo ka, our Father, may katungod ka matawag sa imo ang amahan kay ikaw anak. Kung walang ikaw mudawat sa Ginoo, isip personal mong buktong ang luwas, wala kay katungod na matawag na amahan niya. Kaya ang may katungod na matawag o kamahan, katura mong mga anak. John 1:12. Amen? Nga naman ay sila, tungod kay ignorante sa pulong sa Ginoo. Amen? Why we need to preach the gospel? Because there are many people are ignorant with the truth. Ignorante sa kamatuoran. Ikaw lang pa kay ignorante dili sayo. Dili dautan. Amen. Napi sa kabukid ya tuo. Sida? Ni lagi ignorante ta ba? Kita mga taga diri magbantay-bantay kita talaksa ra tamato sida da. Oh, yatong bakulod. Karon kinahanglan ko may pagatong bakulod sa pagmol. Pagsakag mall kay gitana sila gagahit ni sakay mato hotel na mamugagan asa grana siya jiko puti ketawa ang jiko sa jiko bara na siya balik siya na wala ko sige buat agi gibanabana niya nga ang dana matarong pagtarong na nauna pa ko siya ang jiko ini jiko ko siya ah dalian na ignorante man. Nakasalay, nakasukay, nakatistin na magsagaya na. Hindi na siya. Eskelator, panahaga ng dagan. Ay, mabalatahan. Pataro, hindi na nga doon. Pataro, hindi na. Dagan-dagan, ay. Gawin na, pagod siya. Dunggo na yun, panahaga na, wala ba? Just imagine. Kung wala ka nakabalos kung maturan ron, you are ignorant. Kapasupasok pas dalan ron. Sometimes about gawali to day, yun, isumasaba ang kawangan ni. Isumasaba ang nasa dihay, huwag sila yung speaker na bibigilig sa ulog mo. Because you are ignorant. Amen? Pero kung hindi na ka-ignorante, magiging ka. Ikaw si Pusik, umamas niyong oras niya. Pero ka-ignorante mo kasauna, hindi pa kita na. Amen? Pag sa pena, kung hindi ito, kami ko yung pag-average, kami ko first time. Amen? Ang kinabuhi sa tao, kung wala nagbasa o wala nagkinabuhi, ang ignorante. And if you are ignorant, you are against in the Bible. Ngayon ni kang paita ng kinabuhi, ano ba? Usik-usik, mato na sila, di ba? Kaya ignorante man ka. Sabot ako sa ignorante? Wala ka nasayod sa kamaturan. Back then, kung nasayod ka sa kamaturan, wow! Malipay ka mo ating simbahan. Galangan-langan ka o gausik-usik lang ka para sa mga nauna sa butang sa kalibutan mo ng mga tinigurante. Amen?
nataon si Pedro si Juan nalang ilang diwalihan ug samtang gawali sila mismo kila mga Pariseo ug mga Saduceo ignorante kuno sila natingala sila tungod kay ang diwali sa mga apostoles may tungod ron kay Apostol Jesus nga napanaw sa so na tungod mo kita kasabotan nila no buhi pa to ilang ginuog sa sunod sila silang Jesus ang tutunan na namatay na hindi po nagsabot silang isulti kay ignorante man ka. Amen. That's why ito rin mga tao ko na kung basa ang Bible. Tiig yun. Masa mo na, kanang ginasan, diniganahan, alingug-ugan, nga naman, they are ignorant by the word of God. Pero masalamat, ikita ng Kristohan, ang kitang-tan na sa Ginoo na ito ang itong pag-ignorante. O karon, dili na ta mag himutang kung dili ta pamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Excited ba mong mati tunis bulong sa Ginoo? Amen. Or excited kang pauli? Kahit mo man. Dapat excited ka pero mo pagkaon sa itong balak? Amen. O, oh, gusto na ko. Itunod ako dito sa boss. Itunod ko na ko dali. Kung maraming inyong simbahan, una-unaan ninyo na ang giandam sa inyong pastor, Ditson, ayaw ng bulan o ginamos. Kaya kung maling ko ito niya, kung yung ginaunaan ninyo ang inyong pagkaon ginamos, mo pauli na ka, di ka pauli pa mo man. Bikin sa may ganang pagkaon, di ginamos. Sa kadiro, mahurot. Sa sultan palanggaan, pinakawangit, atras na ka. Nga naman, kaya mo una-una, uway ka na. Paglingkod mo niya, pag-abot niya, ibutang si mo una-una, ngayon mo sultan, litson. Once gani, nga naging litson, ganito ka, siwa pa kakakaon, gapanilap na ka. Tinganang ibutang si mo una-una, amen? Para dili ka maburi si pamatis pulong sa Ginoo. Kaya ang buringan sa pagpamilitaw sa pulong sa Ginoo, kato naman ignorante. Hindi matawaan na eh. Bisa kaso sila mga ato, hindi magiging na mapugan mga pastoles. Pag-aaral nila, ano na po ni Gawali? Pag naan na po ni Gawali, panakparang na, pabrisuha, sapa, yung mga tawaan na eh. Oh, ipapriso. Pagpriso, kaya ang ginawa, mangita magpumagi, kaya ang polo, kinanglan na yun mabalaktan. So they are ignorant with the truth. Kung sabi lang na ignorant yan, they are ignorant about the power of God. Asa sila na ignorante? Sa bahum sa Diyos. Verse number 7. O sa diyan nga sila nakabutan kanila sa tunga, sila na mutana pinagi unsang kahom o paagi unsang ngalan kamo nagbuhat ini. Na unsa kuno? Ang pagka-ignorante sa tao nga wala ang kabalos nga maturan, they are ignorant by the power of God. Ignorante sila sa pulong sa kahom sa Ginoo. Ikaw karon nga naadron, kita nga naadar, nga adri karon. Kita ang resulta tungod sa kahom sa Ginoo. Without the power of God, walay kinabuhi nga mausap. Hindi ka kausap sa nung kuglingon, oy. Isang pila pa ka, di simpre, ang muagi, o pila pa ka, sa itawagan niya na, New Year's resolution ang imong buhatong sa nung kinabuhi, kung walay gahong sa Ginoo ang galihok sa nung kinabuhi, dili ka mausap, muna tinuon. Amen. Amen? Amen. Muna kini mga tao, ang mga budlay kayong patuhuon, walang ipawal si Ginoo ko. Muna ikaw, masalamati, ikaw karong galing ko, diya masalamati kay galihok ang power sa Holy Spirit ni Mal. Muna power sa Ginoo. O samtang galihok ang power sa Ginoo niyo, patalayugi po na. Not hearers only, but doers only, also. Patalayugi na. Amen? Kay conviction ka na sa Holy Spirit. Once nag-convict ka sa Holy Spirit, pasalamati na kay anak as Ginoo. Kay sa duga na ka ng alagad, 20, niya wala ka po kay conviction sa Holy Spirit. Gawsik-usik lang ka sa mga tuwi kung pangalagad na dili way pulos. O, na mga baguhan mo nung grabe na conviction sa Holy Spirit, dali kayong tubo. Dali kayong saka ilang level sa ilang spiritual life. Nga naman, kinay conviction sa Holy Spirit. Kung ikaw duga na yung nalagad, wala yung gap yung conviction na ginabuhi sa Holy Spirit, hala, gawsik-usik ka sa mga kaglingon. Wala kay tinood relasyon sa Ginoo. Amen ba? Masabta ninyo kung ibuong isulti? Oh, kung sa matimailan, ano ang Kristohanon, na yung conviction sa Holy Spirit. They love the world. Wala ka conviction sa Holy Spirit. Hindi ko ba kung makasperiukan sa kalibutan? Raro na itong ginawa ko itong Merkulis. O kasi na itong Merkulis? Wala mo ba, no? Sus, makapun mo itong Merkulis. Bawala ninyo. Di kayo mo tambah sa Ginoo ang pista? No, Amos chapter 5, verse 20, 21, or 22. Wala mo mga itong Merkulis ko. Amen ba? O, oh, so tukar na, pumusgar ito ni. They are ignorant because they did not know the power of God. Because they did not know the words and the Bible. O, oh, ikaw karoon nga natin, pasalamat yan, nga na Bible ha? Pasalamat karoon nga Bible?
Oh, may uban na ni ilang isugnod, ilang iilo, nakaluwa sa Bible, no? Si Pablo, dito sa Pesuan, 40,000 lang sulat. I have fought a good fight of faith. I have finished my course. Nga iilo na. Amen ba? Kasi mamatay sa sulat ako. Minawas niyo sa pastor. Kung saan, matungo may tagabal, no? Matungo may tagabal sa kinang silot ba? Kaya saan, may labay-labay rin sa dalan, turup-turupan sa mga tao. Ngayon na po na yun. Nabising, may bula. Watakabalo, giyong saan eh. Watakabalo, ang Old Testament, pila ka siglo o saan natapos ang sulat. Ang New Testament, kung wala takabalo na mga kastuhanon na nagsulat ini, dito ang uban sa Pisuan, dito ang uban na nako sa Yongim, sa Langog, ang uban na tatumoy sa kahoy, ang uban na bingkit sa kamatayon nagsulat, para makumplito lang, para ikaw na ako makabasa ron. Ano siya, ito lang isumplo. Samusang mo, kasi pamilya, ikaw na kaimun, nawala akong bisyo. Bam! Isumplo. Ikaw na kaimun, nanabago ako mama, papa. Nga, sa una, magsinabot mi sa balay, karoon nag-ibati na mi, bang! Sugnod. Pero ang tao, ang kinong Bible, ako hindi kakuslanan. Unya, nasulat ni siya, gumikan sa mga tao sa una, gigamit sa Ginoo. Kung nakaroon na ani na to, may muslan ta ni? Pili na to ni, sugnod. Pili na. Sabi niyo ba? Ha? Patulangan sa mga bata. Ano to, bumba ito, hindi ka musimba na ngayon, wala Bible. Ah, kalatong mas mga bata. Ayaw. Taguhin yung tao mo eh. Maluhin mo. Amen. Amen? Amen. Every pages of the Bible is important. Importante ni. Yes. Matawin yung revelation. Ang magkuha o kusan ini, panagnaa, kuhaan ko usap. Ang magdugal, bungagan ko usap. Just imagine, kung kuhaan mo lang usap ang page. So, grabe hukong sa Ginoo niya. Walang manibili at ubangan sa mga ignoranting mga tao pero para na ito, bilhin ho na ito eh. We love the Bible. Amen? Kay diri nakat-unta kung sa eksakto o diri nakat-unta na mausap ang atong kinabuhi. Amen? Kung na ako ninyo diri karong kamutan ng gapong po diri. O kulay kristuhano ng lugaraha. O kulay kristuhano ng lugaraha. Kita tanang tatanan din naro. Pistahan sa yawa ang atong kinabuhi. Nasantang guba na ang atong kinabuhi, lipay ang yawa, kaya matubang nakasayang king harian. Kasama mo sa sabi? Di na ka mapuslan, inigabot sa plano sa Ginoong butangang simbahan din, ano man, sa wala kay simbahan din, giguba na dahan sa yawa ang kinabuhi. Samtang wala pa, giguba, gipistahan sa yawa ang kinabuhi, ipagamit na sa Ginoong. Amen? Imagine na ito na. Manong dagang mga tao nga dapat natawal yan. Dito dapat mga tao durante. Pastor, sakit ka mga kinangstoryal. Ang Bible, lagi mo. The priest and the Pharisees, mismo sila yun, they are ignorant sa giwali ni Pedro kay Juan. Sila mismo na yun. Hindi ako. They are ignorant by the power of God. They are ignorant by the word, which is the Bible. And they are ignorant about Christ's resurrection. Ang ikatulong eksyon, ignorante sila nga nabangaw ang Ginoo. Kesa wala pa namatay ang Ginoo, giwali naman ni Dan na kining Diyos na pagkatao, kinala siya mamatay, ilubong, pagkatulong kaadlaw, mabanaw. Musaka sa langit, o siya kinsa katong musaka sa langit, boy mo nao, pag-usap, giwali naman ni Dan. Nakaroon, dito gimutuon yung mga tahanan ng mga religious leader kay mga religyoso, lagi kayo dimutuon, ang tudron. Ni mao ni giwali gyapo nanto namatay nang Ginoo na banaw mao ni gyapo giwali amo yo sila ra gyapo ni subatan ni Pedro ni Juan ni ni mga Bible they are ignorant by the word they are ignorant by the power of God and they are ignorant by this crucifixion. Amen. Mga kasuhan ng dili na tayo ignorantis pagkabanaw sa Ginoo because our God wala siya na pabiling patay hangtod ron. According to the Bible, namatay siya, gilubong, pagkatulog adlaw, nabanaw siya. Bipuli siya sa trono sa Ginoong Diyos. Naglingkod siya hangtod ron. And peace waiting! Kung huwag na amahan nga, naagas kalibutan. Nagulat rin siya sa signal sa amahan. Napanaugo na siya sa kalibutan. Aron
iyang anihon ang iyang hibilin ri. Amen? Just remember ato mensahe kong Domingo? Ganun naman ato? Ang nagtanong sabi ni ang anak sa tao, gibilin ta niya diri, isip magbantay o magtanong, magbantay sa iyang tanong. Amen? Amen ba? Ang mga sagbot nga niturok mao katong mga dautan, ang ting-ani mao katong anghel, ang ting ang panahon sa mag-ani mao katong katapusan sa kalibutan. Amen? Sabta na daw? Sabta na daw? Ay, magkabala ka. Inyong tong sa sulugol. O, ako bang ito ng sabot? Ngayon itong po na ako ang tibot na trigo sa iyaw. Kaya magsungko na niya kong anghel, araw ni paani ni sila. Ilain ko itong sabot, ilain po ito na akong tinod na trigo. Napasabot, ilain ko itong tinod na Kristohanon, ilain po ito na akong nagpa-Kristohanon. Amen? Sa katapusan at kalibutan, ang Jesus Christ is waiting na mag-signal na ang Amahan, God the Father, na hukmi na ang kalibutan. On today, son, hapit na na nahitabo. Wake up! Hapit na na nahitabo! Tungod kay kalibutan karong grabe po inong. Mga mga panahon na inayagay na ron. Simsim kinsa ka itong mabilin, iyaha sa Ginoo. Yes, Pastor John Brad, ayaw kabalaka kung daghan ang malungag. Ayaw kabalaka kung daghan ang mawala. Ang simsim kinsa ang mahabilin, mao katoy silbihi, kay mao to ang tinuod na Kristohanon. Amen? Ang mabilin, mawala na akong silbihan. Ang amiya, wala na tayo tulubagon ato, iya na to, katubangan sa Ginoo. As long as nagitunduan na to daan na naay mga warnings before ka magpuyo ng kalibutan na. Amen? All of us, dili na ignorant sa warning. Kitang tanan, dili naman tayo ignorant sa warning, no? Kaya before ta, ginyan si Ginoo, pasagda na lang kaniya magpadayon sa paghimog daotan. Ginyan na tadris daan sa Mateo nga ilahin niya ang kanting o karnero. Dili na kay garantiya na. Pareha na tagutok tanan. Sa simple nga parable, atong mahibawaan kung unsa ni gisulti si Ginoo. By the way, pasabton ta mo kung saan ang parable. Ang parabolo or parable, yung tanoon ka na ang istorya nga may langit noon na hupad. Amen? Yung tanoon ka na ang story na may langit noon na mensahe. Nasabta na to. Oh, disimple naghubad sa Ginoo sa yutanon para kita nga magkristohan masabta na to dali. E di naman yung Bible nga, sumod ka mo sa Baptist o paghalagad mo, kung kuhaon ka mo, inibalik ninyo. Di naman yung Bible, anak, ano man? Wala na yawa, di na mo daw na yawa. Kung i-direct sa Ginoo, ginanaon, hala, puno itong simbahan, pinakadakong simbahan mo naman, yun ang Bible. Pero ibagi niya sa binga isoon, aron ikaw nga, kalang kita huwag ito, kalang pangalan, wise, liban yung Bible, no? Sibisikin sa katong nagto, malamo din sa kalibutan, buangon siya tubangan sa Ginoo. Sibisikin sa katong nagto, na buangon siya din sa kalibutan, wise siya tubangan sa Ginoo. Ah, natawa niyo na? Para mo na, wala kitang gustuhan, dapat kitang muwali, dili yung mahodong, nga naman. Kaya aduna pa'y dagang tao durante sa pulong sa Ginoo. Amen? They are ignorant about the power of God. They are ignorant about Jesus' miracle. Nito batang ang Ginoo, may magbilagros ng kinabuhi. Kinsa man naadri karon nga kita na nakabato nag milagro si Ginoo sa kinabuhi. Bigin sa mena adri ron nga nakaangkor ang kinabuhi. Milagro gikan sa Ginoo. Wala ba? O tenon din. Almost kitang tanan. Sabot mo ko sa isulti na ko? Kutob sa mga tao ni Dool sa Ginoo, kipakitaan na nagmilagro si Ginoo sa Ginoo. Dili man makita na ito ngayon, Lord, masakit ko, ayaw ako, ayaw ka dayo, dili man nga lang ang milagro. Ang ipasabot akong milagro is, talagsaon ni milagro na wala buhata sa upan, kibuhata rin sa Ginoo ni mo kay ikaw ang Dool sa Ginoo. Amen? Kanang imong pagkakristohanon, kanang atong
kinabuhi nga kasiguraduhan na unya po mubalik ang atong Ginoo, unya kuhaon kaniya. That is that is the great miracle na maapil ka. Nako na. Amen ba? Oh, kita magsuwamo dapat batyagan ta na. Because people are ignorant about the power of God, Jesus can make miracle. And number three, because we are ignorant about the gospel. Kini gospel. Pagdungan ka ba ta? Bawin ka pingo, meron kini sa iyo ta. Kapalang mag-umusan yung gospel, kita magustuhan ng dili kata ignorant about the gospel. Masang rin ang gospel, the death, burial, and resurrection of Jesus Christ. Bawa ka ng iyang pagkamatay, paglubong, o iyang pagkabanaw. That is the gospel. Without the gospel, there is no salvation. Amen ba? Walay kaluwasan kung walay namatay sa cross sa Kalbaryo. Nasabta na to, kung paunigirin karon ang gi kapalakan sa mga religious people. Na kung ang usa ka tawo motuo sa gospel, na kung ang usa ka tawo motuo sa Ginoo, ako'y mausap ang iyong kinabuhi. Mamay mirakul. Muli kikipalakan karon sa Yahwa. Nasabtan ngayon, musulbong na ang gospel, nga nung daga ng mga tao na usap kinabuhi tungkol sa gospel, ang Yahwa, dili po na pa, ulahi. Amen? Di po na siya ulahi. Muna ikaw karoon nga nagpungsa na sa gospel sa Ginoo, ayaw po paginta. Barong pa rin ni Padre Pedro, umi? Juan. Amen, mga Kristo, ano? Ayaw po nasabtan na ito na. Oh, because they are ignorant about the Bible. Today you know the truth, we know the truth that they are these people, the priest. Kabalo na tayo panahon na, kabalo na mo. Nagsawa na mati, kabalo na mo, ipunta mo ato sa last. Karoon na kabalo na ka. Karoon na naduhagan atong kahibalo. Karoon na naduhagan ang ato ang mga kahibalo sa Bible. Sige sa katong nagplano sa Ginoo, sila ni nga patyo ng Ginoo. Sa kinsa ka itong nagbabag aron mahunga ang wali sa kaluwasan, sila ni sila. Kita mo, ang iba sa gina? Kinsa ka rin ni sila? The priest, the scribes. Kinsa ka rin sila? The Sadducees, the Pharisees. Kapalo na mo? Kapalo na tayo? Because you are not ignorant. Amen? Wala ka kabalong nga na Bible. Sila ang numero ng supak na mawali ang kamaturan. Ang Bible game mo. Not mine. Amen? Now we know. Amen. Hindi pa rin maudagan pag ikay diya. Basahan pag ita mugdaghan. Aron madungagan gini niyong kaibalo. Na they are against with us. Amen? Yan ang Bible. Tunyagin si mana. Dili pwede mag-ipon ang kahayag o kapit ka ngipit. Dili pwede makatakdo ang dautan o ang matarong. Wala na nagsalida itong kinabuhi ko. Nahi traitor, nahi gadala. Nahinaot kong adiktukas gadala. Dili ka ang traitor. Amen? Amen ba? Ang salida, kung traitor ka, bida ka pirmi. Kung gadala ka, mapakulata ka, pero may mapadaog-daog ka, ano itong ginabuhi ko? Ginasumsuman, ginadaog-daog. Okay lang. Pero kabalo mo, sa katapusan, isa yung madaog. Talagsak yung madaog bida, ang atrabida. Ay, madaog, pero may ang bida. Ingan niya itong ginabuhi. Masakta na to? Amen. Sige, puspos na mayroon. Sige, kurata mo mayroon sa sakit na may istorya. Pero nga ito, sakunahan, ibalik sa Ginoo, lang tao na itong 15 mahabilin. Ilang taon na itong 15 magsagit? No! Noah! Pray ang arka! Yung si Noah, pikat! Wala, yung si Noah, pikat ha? Yung si Noah, time sa! Dili ako ang kasirado! Si Noah, mingon, dili siya ang kasirado sa sira! Dako kayong sira sa arka, di masirado ni Noah! Kinsa'y kasira? Ang Diyos!
nagpasabot ang kaluwasan iyas Ginoo dili atoa. Kay kumapre pa rin, wabre andre, kaluwas ko pa rin tiyo, tigdagsad yung kuna, pura hapas akya, di na na po iti kay Ginoo kasirado. Amen? Kung nagkaroon na abre pa ang kaluwasan, once ka rin sirada, alam is Ginoo, agoy ka. Kasi mag-prayer meeting pa ka kadaglaw, mag-prayer vigil pa ka, wa na na'y mahimo, imo ang pagsyagit niya, ang arka nasirado na. Amen? Wala ni arka na baron. Kasi manawag na po yung mga tao ba, arka, ano yung arka, pre? Wa na'y arka rong panahon na. Inigbalik sa Ginoo, din yung arka, kaya gagarag si Paway, pambot. Gagarag Barcos, Manila. Kalayo. Ibig sabi, mupatong pakas kinatumyan na unlot sa lubi. Kaya gusto kang dili mabot sa kalayo. Ito ay kalayo sa langit na kaulan. Okay, kikiyasan si Ginoo. Amen? Now we know. Panginoon ko, matanan yung libawan, ayaw na ninyo ibakus lang, isulog na kanadlaw. Amen ba, Mr. Wanon? Oh, anong kinalang tamagwala sa pulong si Ginoo? Kaya dagang wala ng kabalas kumatawuran. Kaya dagang ignorante sa pulong si Ginoo. Last but not least, because God told us to preach the truth. Anong kinalang tamagwala? Kaya gisugo ka sa Ginoo. Time sa pastor, ikaw may gisugo na mo. Dili ako ang gisugo, ang Ginoo. Asan ko mabasa? Sa verse 19 of 20. Natawon yung verse 19 of 20. Madahan, igor akong nirikap. Igor ako ning gisumble. Kaya actually, ang pagwala sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, atua ng tanan. Gutom sa nakabalo, muwali. O, natawon yung verse 19 of 20. Ano ko na ba lang kayo, bata pa kayong oras? Sabi nga kung karoon may kahulugan ba kayo? Mung birang tataas mo, mung birang eh. Mas lamang tayo, wala magdungan ba, no? Eh, isang di kayo magdungan ba, na? Kaya di ka magdungog. Nang siya ang ito lingkod, masahog ko na taring na magdungan. Buha, butala po ko ng tumpa. Kamu na kaingon, ha? Kahit yung mga tao, maluwas, kunti mo, grabe yung mga post ko. Kamu mga leader, itudlo ninyo sa mga membro ninyo. Ang tinoob, kay kamu kayo makaingon ng mga tao, matong imbirno. Kaya wala mo, ito ba yung tinoob? Kumantay mo itong giwan ako dali last week. Tungkol sa pagtumlo sa usa ka tao, milyon-milyon o linibo ang mga tao matos imperno. Sa sayap niyo ang pagtumlo, linibo ang kalab matos imperno. Kaya karang dili may tumlo ang matura, ikaw may inundan nga ng tao matos imperno. Usap ka na to? Amen. Amen ba? Mga pagwaanon, amen? O, oh, basig ba mo yun, mag-istrikto man ninyo diya, mabiyan na may diya. Kung dili tamo adlo, dili tamo tumloan bahay niya ini, kung itago tani ang mga warning nire, basi mariklamo mo atubang si Ginoo. Lord, ba mo pastor, magdako, magnawa, manawa, umi, tunuhin, warning. Ayang wali nito kay, maurang mani, katakatawa rin may firme. Nya, para may encourage sa mi, nga masimba ang Diyo, nga masimba mi, dili, okay na niya. Hala, masukot ko, anak. Isa mo itong Ginoo, di masukot. Bimbutan na ako sa mga pulong nire, matamis mani, maaslo mani, o mahait. Hala, kanan ninyo. The warning may nabara na to. Masarta na to. Kinibi atong ginapuhi kung hindi na tataga may manglo. Magpatulang ka sa biya taos mo na ko. Na, karong adlaw na ka, mag-amtingid ka na. Dagan na kayong mga kawatan, dagan na kayong napasapaso sa dalan, mambira niya, dagan ka sa ngit-ngit. Giwarningan ka sa mama, papa. Ha, mas dalan. Bubo pa kay John. Awan, awan, ibigin na. Balita, balita, usa ka batanon, girip. Oras, alas 12 sa gabi eh. Uy! Giwarningan na kasi mong mama, maayaw buwa. Kaya delikado. Niagto yun ka. Kasi ito na ito mga John? Kining Bible warning ni para na ito? O sa ikisunod sa Bible nga warning? Na kung ang usang katao na tuyo sa niya yung kalibutana, na walay relasyon sa Ginoo, muagto siya sa impyerno, inikamatay niya. Warning na! Kasi ito na ito? Hello? Nasabto na ito, Mason? Kadilikado ang warning, karamihan ng Bible nga, whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Kasakit na ng warning kung hindi naman napatalinghugan? Amen. Namingaw ba ka? Iki sa mga gusto rin matong lake of fire. Si amen. Na, di mo kipong maimi?
Di mo gimumimim, sabot na ko. That is a terrible warning. The lake of fire. Narong dagang matawang durante sa pulong sa Ginoo, kaya wala to doing na lake of fire. Yeah, yeah. Yan, tiri, kung ato nilipon-lipon ang pagtunong imperno o langit, o pabilin ka mo, driller? Ato, lang ko dito, pastor, lipay pa ko. Bahala, kasa ko matumain ni Kuman, at least malipayon ko, diri. Natiwas ka. Masabta na to? Warning sa Ginoo. Yang warning sa Ginoo, importante sa tao. Once ganyan may one ng Ginoo warning, patalingugan gina na to. Amen? Na ay pagtuog una sa tao, maal para kaniya, kini ang dalan nga giyagian ron matarong, pero sa unahan, kanaglagan. O nga na isubay sa tao, nga naman, wala siya warning eh. Asa mo mo brag, asa mo mo sis, asa mo pastor, magsang niya mo sa pulong sa Ginoo, ay rami, okay rami tiri. Kailan mo kami Ginoo. Kapano rin kung mis Ginoo, ay gapo, mapunmi. He knows his way. But wala siya kapano sa unahan, distraction. Amen? Muna itong kinamuhi ka niya ito. Muna pasalamat ang day warning. Amen? Amen? Ang simbahan na wala magtunog warning, patay nga simbahan. Ang simbahan na wala magtunog pagkamatarong, patay nga simbahan. Ang simbahan na wala katunog pagkamatarong, pagbago sa kinabuhi, papalayo sa pagkasala, patay nga simbahan. Muna tinuod, kaya Ginoo balaan. Dili siya musugot sa tao. Nga tanan mo ato sa imperno, muna na ay Bible, muna na ay simbahan, muna na ay pastor, muna ay mga alay alagad sa Ginoo, arong tunduan ka sa warning. Amen? Natawa niyo mga tawa na, nanong kinala tabagwali, because God told us to preach the truth. Verse 19, ako masahon, apan si Pedro, si Juan, utubag, lingon na to kanila, kung kini matarong ba diya sa pananaw sa Diyos, sa paminaw na na kaninyo, labaw pangato sa Diyos, hukmay kami, siya sige, kaya dautan na niyo panglantaw nga magwali mi bayan sa kalawasan sa Ginoo. Una-una ako no karon. Kini pagwali na mo sa pagkabatarong, kini pagwali na mo sa pagayos sa masakiton. Hukmi ko rin ninyo, dautan man ito bangan sa Ginoo. B, para na ito mga kristuhan ng ron, kay sakto naman tas panghingkod o panuigod o panguna-una. Kamu karong kapung ko niya. Kini pagwali na ito sa kanatura na pagwali na ito sa tinuod. Dautan ba niya ito bangan sa Ginoo? Dili. Muna yung spedong si Juan, huwag may minin nyo. Kung dautan ninyo. Pero verse 20 yun siya. Kay para na mo, kabalo mo sa verse 20. Kay kami walay mahimo apan pagsulti sa mga butang na among nakita o nadumo. Sa kami, di minin nyo ma mahulog, di minin nyo mapahulog. Di minin nyo mapa ma-shocking. Kay kami yung mga tinunan sa Ginoo, muwali rigid mi kung unsa among nakita o unsa among nadungog gikan sa Dios. Amen. Kung nakita mo gusto anon kita o tama bantay ta sa kung wali ha. Usbon ako na illegal fishing. Na ko illegal fishing. Ang atong dadon sa mga tao, legal fishing dili illegal. Ha? Kaya may mga panahon na may mga illegal. Unsa na illegal pastor? Kaya itong managat kaya saan mo dinamita? Bang! Mga matay ang gagawin isa. Kita mo na? Oh, na po yung mga illegal fishing ron sa bulatan sa Ginoo. Kung saan siya pamagi? Ato sa lugar, nakagalang mga sinakuha. Kaya ta 50, pwede ta 50 ta 100 cash. Oh, kotob sa Montreal! Tagabungas, tagag 50. Or 100. Oh, sunod si Mana, Domingo man, bisita mo si Ban, kaya dito na po may manghatag kong bugas. Dito pa may manghatag kong kwarta. Illegal fishing. Muadto ang tao dili tungod sa Ginoo kun dili tungod sa gihatag illegal fishing. Amen ba? Amen ba kastuanon? Mawala na kay ihatag sunod tuig ang tao mubiya na punda dili mapabilin nga naman wala na kay gipanghatag. Asabta na to? Ang tao dapat muari sa simbahan dapat legal fishing niari siya kay nakasabot siya sa Ginoo. Nakasabot siya sa kabatoran. Amen ba? Amen. May makuha siya direk physical na o material na butang wala, mapabilin siya tungod kay nakasabot siya. Sabto na to? Sabto mo na to tanan? Oh, dili ka nilakaw ka kaya wala na ikahatag ang simbahan mo. Illegal fishing na. Ha? Mualitas ka maturan kay kisugot na sa Ginoo.
The truth that only Jesus saved, verse 12. The truth that only Jesus must glorify. Ang Ginoo ray mahimaya. Asa nang mabasa? Sa verse 21. Busa sila nakadungog sa pagulga kanila. Sila mitugot sa paglakaw. Nga walay nakaplagan. O saan sila mapagsigot kanila tungod sa mga tao. Kaya ang tanang tao, mihimaya sa Diyos. O walay lang himayaon. Kinsa kuno? Ang Diyos. The truth that any people will believe and receive the grace in God, maluwas gid siya. Amen? Ang kamaturan mo ni, na kung ang tao mo dawat sa grasya, na naanit sa Diyos, makaangkong siya kaluwasan. Amen? Ephesians chapter 2, verse 8, for by grace ye saved through faith. Tungod sa grasya. So, ang grasya mo ay naghatag na ito, dako na ebidensya na nakabatong kitang kaluwasan. Ano naman? Kay grasya mituo ta sa Ginoo. Amen? Nasabtan ba na itong mensahe, son? Why Peter and John preach bravely the gospel? Because adunay mga tao kaniadto bisan karon kasupak sa patulunan ni Jesus. Amen? Og ikaw karon na dere dili na ignorant kaya na nakabalo na kang sikim sala. Pick-in na imong Bible, unya basahan og balik sinong balay. Balik-balihan nagbasa og sila bakit na. Amen? Pero ayaw lang isulti largo sa tao po nung mas masampahan po ka. Ikaw ang benong danang, huwag naging tao maluwas. Dagan kang nailan, nabasin mapreso pa ka. Mapreso na mas pindro si gender. Amen? Gamito na ito ang insaktong pabagis pagwali sa purong si Ginoo. Amen? Para kung tao ba nga mabalik din ba? Para tao ba mamati din na naman tungod sa kamatuoran. Dili sa mga heresies. Ano saan ang heresies? Tinungo nga sugilanon o istorya. Amen? O niyari ba tadrito, dili tungod sa tinumutumo? Inilang pastor ka, puso, kayo mo tumutumo. Dili ka tumutumo ito, ha? Ibasa na ito na sa Bible. Kaya ito kayo magtumutumo, tadrino? O, usap po, magtumutumo, abi ko. O, ramon na lang dito rin. Mga example. O, kinisikin-kin ba? Kuhan kayo gnaw, gautan, kignaw mo, tinutumo na. Saan ang tinutumo? Mga sugilalong na istorya nga dili tinuod. Kiniskinkin, bawal ang dako kung kay kaon. O, tinutumo na. Tinutumo na na. Dili tinuod. Ako tinuod, Ken? O, may otang tinutumo, dili tinuod na sugilalon. Ang atong isulti diri kang Domingo, dili tinutumo. Kaya kung heresis atong gyari diri, dili ta maglugay. Bumita na nayo ba mga pastor, magwali. Nagsidig joke. Goma na lang ang wali. The joke, regiapon. Natawa na ba? Mawala sa mga mimbo. Sige, katawa. Hihihi. Sa balay, sige, katawa. Wala yung nasabtan. Na naman, ang ilang una-una, nara sa pasiyaw. Saan ka pasiyaw? Basta rin, ilunta ito, no? Ang puro sa ginoon, ilunta na. Saan na ito ni Sahe? Ang buti, ang ako nasabtan na ito, katulong buto pasiyaw, good? Na. Wala na yung balance po, no? Kaya na ba yung mga membro, mamili po pastor, ato po na itong mga joker kignaw. Kato, masapasura kay joker. Ay, masapasura yung tulugol na tani. Kasi kung ito nyo, braha, kay joker. So pala, i-balance na ito. Amen? Kinahanglan na natay masabtan. Kaya dili mo na po ito. Nabahinti na takatuig, mga lagad, bolo, lima katuig, usa katuig. Hindi mo lang yan po tinasabtan sa Bible. Oh, naimutana na to before ko mag-close, mingo na. Masa nalilihan mo? Baptist biya ko. Kanya, kumusta? Daga na ka nasabdan niya? Wala pa ha? Oh! Nung wala pa man. Eh, itugod, mga joke-joke ka man. Sugot mo na, mag-joke-joke ka dali. Kanya, nga to itugod dali ka lang. Ang alamat ng durian. Ang alamat ng manan ka dali. Ligulay niyo dito, abaw lang. Masa inyong magagara lang. Gaduka na mo ka. Hindi ka po niyo sa pala, ano man? Ang inyong mga espiritu, luya. Aptik ang inyong lawas. Nasabda na daw? Muna kita igsoon, kita ng mga nakabalo na, kita ang gitahasan si Ginoo na magsangyaw sa gospel. Nanginawat ako ni Kabuntagon na ikaw karon si Pedro o si Juan, mubarog si mong pagtuo, dili lang sa sulti, kundili sa buhat. Ipakita nga to sa Diyos o even nga to sa mga tao na ikaw tinuod nga anak sa Ginoo. Sabda na to? Sabda mo na to?
Nakabalo na ba ang tanan sa kamatuoran? Amen. So ang kamatuoran man eh, that the priests, that the Sadducees, the Pharisees, the leader of the temple, which is the religious people, the scribes, which is the scriba, they are those people before that against the truth. And they are also against the gospel today. But Peter and John bravely preach the truth to the people. That's why there are many people got saved. 5,000 people gunaluwas. Sabot ha? Sabot ibasa? Ako lang yung laktod, kitaas na pinay kayo. Nakabalo tas kinatuuran na katong mga tawana, mga priests, mga Sadducees, mga Pharisees, mga scribes, mga religious people, mo'to'y against sa Ginoo kanya to. O hindi lang ta matingala nga against po sila sa itong pagtulunan doon kasi sila mga kanya itong kaliwata. Amen? Nasa na to? Pero bisag na ay against, na ay babag ba? Kita ang magistuhan nun, kita ang Pedro Juan ron. Unta, dili ta mutalaw. Dili ta maghilong-hilong sa kilid. Isulti na to, sama pagsulti ni Pedro Juan na puno sa Malang Espiritu, o dili lamang sa sulti, pati sa buhat. Amen, mga magistuhan nun? Amen ba? Amen. Amen. Salamat. Why not give to God? Matawa ninyo ha? Before ko mag-close, pakipunta mo sa grabing kalipay sa mga taong naluwas. Wala ko matanong man ko sa numbers. O niya nga kong conclusion. Giro't ginagawa siya basa ang tunso boss. Grabe, kung ano grabe ka ng kung ba? Kung impact ang mga taong nasugiran ni Pedro Juan. Kamu nalipay ba mong naluwas mo? Amen! Nalipay na ninyo. Natawan ninyo mga tao. Natawan ninyo ang verse 34. Mukos ka. Hantong sa verse 37. Natawan ninyo ang mga tao ang gisugiran sa libidong niwan. Natawan ninyo. Basahan na ko na kaya-apil ng istorya. Wala si Mr. King sa diya kanila nga nakulangan. Nabasa mo? Verse 34 or 37? O mo nilang ilang impact tungkol sa ilang kalipay na nakabalo sila sa kamatuoran. Kay ingon sa kadaggan sa nanagiyag kayutaan og mga balay mibaligya kanila og midala sa halin sa butang nga gibaligya verse 35 og gibutang kanila sa tiilan sa mga apostoles og ang pagapudapod gihimo ngadto sa matag tawo sumala sa iyang gikinanglan og si Jose kinsa pinaagi sa mga apostoles giiga giangaan usab og Barnabas nga giubas anak sa kalipay og sa Libyanon og gikan sa naso sa Cyprus nga doon ay yuta, mibaligya niini o midala sa kwarta o gibutang niini sa pinilan sa mga apostolis. Nagbasa ba? Gusto ano? Gusto ano? Nagbasa ba? Unsay impact silang pagkalipay? Unsay resulta silang kalipay? Hey! Unsay resulta silang kalipay? Unsa? Epe ng ilang mga yuta o ilang mga balay ilang ibaligya kihatag nila si Ginoo tungkol silang kalipay nakangkon silang kalawasan. Amen ba? Amen ba? Ingana ang kalipay sa mga tao na kabalos kamatuoran. Pwede nilang ihatag ang tanan nga naan nila tungkol kay sa kalawasan dili mabarang unsa nila nilibutan ang kalawasan nga ihatag si Ginoo. Matawa ninyo ang apostolis ibaligya nila ng yuta ibaligya nila ang naan nila kihatag nila si Ginoo. Why? Tungkol kay nakasabot sila nga ang gwata, ang kalipay ng kalibutan dili makatutong sa kamatuoran, sa kalawasan nga ilang naangkon gikan sa Ginoo. Andam mo bang ihatag sa Ginoo ang tanan? Wala kong iyong ibaligya ko sinahan ninyo kung walang tinahan na ito. Muto, inutang mo na. Kasabda ito, what I mean is, kaya ba na itong ihatag itong kagalingon sa Ginoo? Kaya ba? Bisang sa irog sa kalibutan? Bisang sa agit sa kalibutan? Kaya ba? Kung dili mo kaya, igsoon. Kasi luwa kung mayingunin mo, dili ka tingod maluwas. Pero kung kaya ni mo mahatag o pagpakabana sa kaluwasan na gihatag sa Ginoo ni mo, why not give God to you? Natas sa Ginoo ta na? Amen? Natas sa Ginoo ta na? Pastor, wala mo ko ihatag. Ihatag ang inyong kinabuhi. As a living sacrifice. Masama mo paghatag na ko, Pastor, sa Ginoo nga, may mo siya na ko. At umanga ang Ginoo kadadlaw nga may pagkamatarong o pagkabalaan. Lord, wala mo ko ikahatag ng butang, wala mo ko ikahatag ng mga unsan ng kalibutana, pero sa kabutan, ihatag na ko nimo, magtinarong ko ang mga lagad nimo,
pagpuyo ko ni kalibutan na hangtod mabalik ka nga kada adlaw mahimuot ka sa akong kinabuhi kung dili ka ma-stress nako. Ano simple na kayo? Kaya ba na natin hatas sa Ginoo? Kaya na to na. Ano man, kay dili ka bayrag bisag unsang butang ni kalibutan na ang kaluwasan na gihatag sa Ginoo na to nganong ikaw dili bantos sa impyerno. Masabtan ba na to, Maisa? Masabtan ba na to? Grabe niyong mga tawa na, pag umalilang wali ni Pedro ni Juan, ito si Kumilgo, nag-iayag ato sa mga pustulis. Wala niyong mahatag ako, Ginoo. Ginoo, wala niyong mahatag ako. Sila tanan, ihatag. Ganun man, kay dili mabayaran, mabayaran o sarapin ang kalawasan ng ilang angkuni. Hindot niya sa ino? Hindot ba para ninyo? Hindot ba? Ibasa na itong Bible, dili ito ang sinulat. Bible, si Jose, dili ni si Jose Ralo. Si Jose, gini, ngayon lang Barnabas. Aduna sa yuta, ibaligyan niya ang kwarta yung gidala gato sa simbahan o gihatag sa Ginoo. Wow, kanindot! Wala ka na buhata, Drik, yung magkwanta. Pero ang ako lang, as long as na wala kayo katag, ang atong kinabuhi, inap na namatag na ito sa Ginoo. Amen, mga kastuhanon? Nanginaot ko ni Nikaw Tuhon na dili na itong pakyaso ng atong isaad sa Ginoo. Nanginaot ko ni Nikaw Tuhon na dili na itong pakaulawan ang atong Ginoo. Amen? Nanginaot po ko nga, dili na to pakaulawan ng ato ang kaugalingon o ang atong simbahan gumikan sa butang sa kalibutan. Nanginaot po, nanginaot ko to, nabihan tayong mga patulang nakuha, manindog ka, niya tapusong kini na to atong isay, pinagi sa pagkampo. Oo, sayo po ito mga manin. Mga kabalaan, Diyos nga may gumaon, salamat ninyo katnas ko tohon. Salamat kayo naman si mong isay na kanunay na kirog sa mong kasing-kasing na matandog ninyo sa katanunay Ginoo. Okay, ay mong masaad, grabe yun ka, epektibo Diyos. Kung mabasa ni si mong pulong, matando yun may, ma-encourage yun may. Ganyamahan, ganyang pulungan karawan, di nila nilugay, alam ka na mo. Pero nindo sa diapong masahon, kung kinasayad kami, ang kinin pulungan, ay muha. There are new every morning. Bangko kanunay kadabuntag. Diyos, yun ikaw tuhon, akong giyampo ni mo ni mga kaisuran, ang nadri karon. Na makanunayon yun, ibarong silang pagtuo, bisalig, biha kanimo. Na ako, Diyos, magapangmuyo kanila, padayon kang mag-encourage kanila, padayon kang mag-inform kanila, padayon kang maghatag kusog na makabarokin sila sa mga baksulay, mga irog sa kalibutan, dili sila madala, O Diyos. Ganit, nasayot ka, kadagabihay ginagano sila gampo, O Diyos, na dili sila madala sa kalibutan, O Diyos. Ikaw sa mga bata, kabatanunan, yung people, mga babae, mga lalaki, mga nanay, mga tatay, O Diyos, ako na silang hasang at kini mo kadatlaw, madiligin sila madala. Busan na salamat, hindi ko tuhon, kayo mo ang ginagawa at ang bilhin ang mga pag-apto. Ganyo, Diyos, kini makita ng mga dali karoon, yung sa atin sila kanunay, na dili mo nila mahatag ang tanan, apananggan nila ihatag ni mo ang ilang kinabuhi. Isip nga, bungti, O Diyos, yung mga kalawasan, ihatag na libre dali ka namin. Baniyamahan, magustuhan ng taro, mga lalaki, na mubarong yun sa mga to. So, di pa ka mabalik, O Diyos, doon ang mga warning gaghan, yung isulti, there is Bible. Pusa mo ni patalunghugan, O Diyos, harong dili kami mabutang sa peligro ng pinabuhi ko niya sa unahan. Salamat sa mga warning, salamat sa mga pulong, na kanunay mo may-may ka na mo, na kanunay mo hata ka na mong encouragement, harong kami na magustuhan, mubarong yun sa mga pagtuo, o dili madalaik soon sa kayukan, sa kalibutan. Salamat, Diyos, kaluwasan. Salamat sa mensahe ng doktor. Pagayon ka mga bless, mga bisa pa mas mapagawano. Pagayon ka maghatag ka nila kusog na magpagayon din sila mga pangalagad, magsimba niya kayo mo, pinag sa Espiritu o kamatulad. Sa ito medyo, sabi na ka mabalik, busa mong paglaon ka ron, mawari ang mong pangalagad. Ang mong paglaon ka ron, ang sa mong pagpaabot ni mo, na makaplagan ni mong mga katawan na nasi buhang bulaton, wala sa kalibutan. Busa niya ka puno ng itugyan at tanan, magpasalamatan sa pangalan naman ni Kristo Jesus. Amen o amen. Daga salamat o payo mo ito. O napatay message sa hapon na, sumpay.